sa motor o gaganing o sa ka private nga vehicle. O sino boss, pikanto no? Pikanto na? Wigo ni sir. Wigo. Wigo ni nga kan. Ang duha nga sakay nining moog single motorcycle nga Inmax na natin Ani ganang Honda RS. Honda RS no. Honda RS. Ni bangga aning ni dumbol ata ni kaning Wigo nga sakinan. Also magso nga mingo man din dapita but siguro patratig dagan ning nagdrive sa motor ni bangga mato nga angol nindo ha. Bilabay sila so. Ang mga personnel sa BFP EMS no, I think murag ko ni karon gikater ning mao nga kuan ang pasyente na diri nagaangkon sa murag slight injury na duha no. Mao ni mga igala ang kuan mga ka-super to benji talisik yung ka-super no na ni ang mga personnel sa Bureau of Protection sa on board sa emergency response vehicle no, ERV no sa BFP mo indicator kaning kuan kaning maong insidente 10:50 bangga diri sa may tungkol sa imbol mga ka-super no mga situation yun diri o niya okay naman sila kay nag-ago ni slight injury kanin duha ka mga sakay ni mga motorcycle duha ni kalaki mga super ni mga kamot na ata ang ako ni kamot ata ang nahi kamot no ni mga kaning mga samad-samad pangus gamay nunot na kani mao nga pag aksidente mingong dapit Domingo pud gyud karon mo ni hitabo mo ni nga awhag sa tog mga hingtun ng ahensya no sa kaning kadalanan at mga authorities no nga mag-amping takanunay panahon sa mag-drive o niya kung nakainom di mag-drive kay para di mabangga kay duha lagi pa